mensahe migulalat sa tibuok kalibutan. Ang inang mensahe migulalat sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa imaya sa Diyos, ug ang kaitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagapaybalo ngadto sa sunod gabi. Ang inang mensahe migulalat sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakisulti, kansang tingog wala madungo. Latas sa tibuk yuta milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumian sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migulalat sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migulalat sa tibuok